Magluto tayo mga choy na tutuod. Hotdog o squid o tempura. Yan mo na itong sauce. Cornstarch, royal, UFC, tang, orange, sili gamay. Ang natong suka mga choy. Gamay lang. Gamay lang god. Kaya ito din tanga Bombay gamay mga choy. Dara, Bombay. O gatong butangag. Tang. UFC ketchup. O gatong bukayon. Ibuka lang yung mga choy at yung butangan o tubig. Punan natin tubig para madaghan. Okay. Magtimpla tag cornstarch atong isagol sa tubig. Ato ni siyang haloon daan para dili mag ibukol ining butang sa sauce. Ang gato na ibutang ang cornstarch para malapot ang atong sauce. O ato dayong ukayon. Ato na lang adlong nga mamukal og maayong mga choy dayon tuto na to sauce. Mag-init na to mantika mga choy kay para sa tong sugda na tong luto atong pan. Tempura. Kaya ito mga choy dra kanang ilunod tong tempura mga choy. Atong guntingon mga choy na kay para mura sa tagnas. Danaw ba nang manindag tempura. Uno na nato ito din luto ano. Di na kay nato paidon kay di ko ganahan kay. Isod mga choy. Kaning lundan o squid roll mga choy. Yeah. Yun akong paborito. Luto ng squid roll mga choy. Kaling haonon. Sunod na tong lutoon kay hotdog na sa'yo. O, dira. Ito na nang ginulod atong hotdog mga choy. Dira. Luto na siya mga choy. Ito na yung haonon kay mapait. Dara. Luto na itong kanchoy. Ito na niyo. Makako na ta. Magandang sauce. Itong sauce ibuhat. Itong suka. Suka ni Niboryo. Ang tubig kasi matukan tao. Magbutang tag-ice. At nature spring. Social lang eh. Nature spring. Tayo itong tubig.